Ako usab nga inyong gisundan ang akong misyon dili lang sa pagtabang kaninyo sa pangita og mga bahandi nga materyal apan sa paghatag ninyo og giya sa pagpangita sa tinuod nga bahandi ang gugma og kamatuoran sa Dios sama sa inyong gigamit nga mga gamit sa pagpangita og mga bahandi gigamit usab nato atong pagtuo og pag-alagad aron makakaplag og spiritual nga bahandi o naha ang gingharian sa Dios og ang iyang kamatuoran og ang tanan nga butang igadugang ra kaninyo ang atong mga pangandoy ug pagpaningkamot alang sa mga material nga butang dili maghatag og kalipay mga permanente kung wala ta sa panalangin og giya sa Dios busa paningkamoti ang pagpanggita sa iyang kamatuoran og pagtuman sa iyang mga sugo.